PSRP. Nilangkob nga hisgotanan. Magkinabuhi diha sa realidad sa gingharian sa Dios. Semana 6, huluhan, magtukaw sa kinabuhi og magmatinumanon sa pag-alagad. Maisip nato ning mensahea nga ingog pagbalanse sa mensahe 5. Ang mensahe 5 nga may kalabutan sa pagka magbubuot sa Dios o kaluoy sa Dios, magibase man sa pananaw sa Dios. Kung tan-awon lang nato nining anggulo talagyam nato ang pagbulig ug ang kaakuhan nga gikinahanglan sa atong bahin. Doon ay kapiligruhan nga mahimutang mga maghunong. Busa nining mensahea makita nato ang kalabot sa duha ka kaakuhan sa matag magtotoo. Gikinahanglan natong magtukaw sa kinabuhi ug magmatinumanon sa pag-alagad. Kining mga butanga ang duha ka kahimtang kondisyon sa pagsulod nato sa gingharian sa mga langit. Ingog mga ulay kinahanglan nga matukawon ta sa kinabuhi ug ingon nga mga ulipon kinahanglan magmatinumanon ta sa pag-alagad. Kining tanan duha sab ka kahimtang pagkabutang nato atubangan sa Dios sa magatubang na ta sa paghukom sa Dios sa hukmana niya manubag unya ta base ni ining duha ka mga aspeto. Kining mensahea gibase ni siya sa Mateo 25:4. Di gyud ta malimot nga ang ulohang hisgutanan nining mensahea magkinabuhi sa realidad sa gingharian sa Dios. Kining duha ka pagabutang may kalambigitan gyud sa gingharian sa Dios sa paghatag nining duha ka mga sumbingay gipasabot sa Ginoo nga ang gingharian sa mga langit gipakasama sa napulo ka ulay o gipakasama sab sa tawo nga muadto mulangyaw o gitawag ang ihang mga ulipon o gitagana kanila ang mga kadato niya. Nagpasabot sa mga magtotoo ang napo ka ulay nga naa sa tinan-awan sa aspeto sa kinabuhi. Sa 2 Corinto kapitulo 11 bersikulo 2 gingnan ni Pablo ang mga taga-Corinto kay nangabugho ko alang ninyo sa pagpangabugho sa Dios. Kay gisaad naman mo nako nga ipaasawa sa usa ka bana aron ikahatag mo nga putling ulay ngadto ni Kristo. Mga magtotoo nga tawo sa gingharian gipasama sa putling ulay ingong mga ulay nagdala sila sa pangimatuod sa Dios. Ang suga sa mangitngit nga panahon ug ang atong pagpanglakaw pagpanggawa sa kalibutan alang sa pagtungod ini dili lang kanakinahanglan sila sa sulod nun apan ang pagpuno sab sa Espiritu Santo. Mga ulipon nga nakulagway sa mga magtotoo nga naa sa tanan-awan sa aspeto sa sa aspeto sa pag-alagad. Ingon si Pablo sa 2 Corinto kapitulo 7 1 Corinto kapitulo 7 bersikulo 22 ngadto sa 23. Kay ang ulipon nga gitawag diha sa Ginoo taong gawaston man sa Ginoo, ingon man sab ang taong gawaston nga gitawag ulipon ni Kristo. Gipalit na mo sa usa ka bili, dili na mo magpaulipon sa mga tao. Dili na ta iya sa atong kagalingon, iya na ta sa Dios. Ingog mga ulipon sumala sa nasa andan nga sa kakaraan nga balaod siya nga gipalit sa iyahang agalon diin ang iyang agalon na ay hingpit nga katungod bisan man gani sa pagkutlo sa iyang kinabuhi. Ingon ana gid unta ta nga ulipon ngadto sa Dios. Ang pagkabutang sa mga magtotoo kalabot ni Kristo nagyod sa duha ka aspeto sa kinabuhi. Mga ulay ta nga nagkinabuhi ngadto niya sa pag-alagad sa buhat. Mga pinalit niya nga mga ulipon nga nag-alagad niya. Ingog mga ulay magmatukawon gyud ta diha sa kinabuhi. Kini nagipasabot kini siya sa Mateo kapitulo 25:13 nga niingon. Mateo 25:13 nga nag-ingon, busa pagtukaw kay wala mo may balo sa adlaw o sa takna. O ingog mga ulipon kinahanglan magmatinumanon ta sa atong pag-alagad. Gipasabot kini siya sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 21 ganingon, ningon ang agalon niya maayong pagkabuhat, maayo og kasaligang ulipon. Kasaligan ka sa diyotayng mga butang
padumalahon ka nako sa daghang butang, sulod sa kalipay sa imong agalon. Karon atong tan-awon ang talamdan. Tunalay duha ka Roman numerals. Ang duha ka Roman numerals nagpasabot sa duha ka dagkong punto sa uluhan. Ang Roman numeral 1 na mulong sa atong pagmatukawon sa kinabuhi. Ang Roman numeral number 2 nakisgot sa atong magmatinumanon sa pag-alagad. Karon moadto ta sa mga detalye nining Roman numeral 1. Ningon ang Roman numeral 1 alang sa kinabuhi, nagkinahanglan taglana sa Espiritu sa Dios. Bisan ngani sa pagpuno kaniya aron makakinabuhi ta sa ulay nga kinabuhi alang sa panghimatuod sa Ginoo. Ubos sa Roman numeral 1 naalay duha ka mga punto. Ang unang punto mao ang bersikulo gikan sa Mateo 25 diin ang aspeto sa pagkahimong magmatukawon sa kinabuhi gibase. Ningon dinhi niadtong panahon na ikapasama ang gingharian sa mga langit sa napulo ka ulay na nagdala sa ilang mga suga og nanggula aron motagbo sa pamanhunon. Ang napo ka mga ulay nagpasabot sa matitinuod nga mga magtotoo. Ang kalainan lang nila mao nga ang usa mabuot ang usa unya ang lain buang-buang. Unsa may nakapapiho kung ang usa mabuot ba o nag-agad kini siya sa atong pagpangandam sa pagbalik sa Ginoo. Ang tanang mga ulay nagkuha sa ilang mga sugaog ni adto sa mutagbo sa pamanhunon, apan ang mga buang-buang wala man makapangandam sa pagtagbo sa pamanhunon. Sa gipakita sa ilhang wala pagtala og dugang lana sa ilahang mga sudlanan. Nangadto nagpasabot sa ilang pagpanggawas ngadto sa kalibutan aron sa pagtagbo sa ni balik kang Kristo. Ang tanan na ay mga suga, naasab sila nagsiga nga suga. Sa bersikulo 8 niingon ang buang-buang o niingon ang mga buang-buang sa mga malamon, hatagi migdiutay sa inyong lana kay nagkaaop ang among mga suga. Ang nagkaaop nagpasabot nga ang mga suga sa mga buang-buang nga mga ulay nasugan. Nagsiga ang samang suga sa napulo ka ulay sa maalamon o mabuot o kining buang-buang. Pulo sila mga ulay. Pulo sila dunay nagsiga nga suga. Pareho sila nga nanggula sayud og nisugat sa pamanhunon. Walay nagsiga nga suga ang dili tinuod nga magtotoo. O wala sab siya moadto sa kalibutan, mugula sa kalibutan aron sa pagtagbo sa pamanhunon. Way duha-duha ang napulo ka mga ulay, pulos mga magtotoo. Maminaw tagbahin sa pagpamulong sa atong igsuon, kalabot nining puntuha. Gikuha kini siya sa basahon nga The Growth and Spread of Christ Within Us for the Kingdom of God, Kapitulo 7. Ang kalainan sa duha ka mga ulay mao nga ang mga mabuot nagdala og dugang bahin sa lana sa ilahang mga sudlanan. Ang mga buang-buang naalamay lana sa ilahang mga lampara. Nagsiga tuod ang ilahang mga lampara apan walay sulod ang ilang sudlanan. Naa sila nagsiga nga lana apan walay nagpuno nga lana. Niingon ang Proverbio 20:27 nga ang espiritu sa tao mao ang suga ni Jehova. Nagisultihan ta nini nga tin-aw nga ang suga sa Mateo 25 mao ang espiritu sa tao. Ang gianak pag-usab nga espiritu nga dunay sulodnon nga espiritu ingon nga lana. Sa wala pa ta maluwas, wala magsiga ang atong espiritu. Nagsugod og siga ang atong espiritu sa panahon nga naghinulsulta og nitawag sa iyang ngalan. Niadtong higayuna niabot ang nagsiga og naghayag nga espiritu. Sa wala pa ta maluwas, ang naalang nato doktrina kalabot sa Dios. Panuman ta mutuo ni Ginoong Hesus, dunay nagsugod og siga nga ni sa atong sulod. Kini ang Dios ng espiritu nga naghayag sa atong espiritu nga mao ang iyang suga. Karon mga ulay ta nga dunay nagsiga nga suga og muadto sa sama nga padulngan nga makikita sa moabot nga Hesus. Ang mugawas sa kalibutan mao ang atong trabaho karon. Wala ta magpabilin
kundili mugawas ta aron makikita sa atong pangasaunon pamanhunon. Sa nagpadayon ta do na tay nagsiga nga lampara. Ang lana maong espiritu, ang espiritu maong tulo sa nga Dios nga nianhin nato. Ang tuyo sa Dios sa iyahang sumbingay sa mga ulay, nagpakita ka nato nga bisan tuod nagsiga ang atong espiritu pinaagi sa Espiritu Santo naa paghihapon tay problema. Nagkinahanglan gyapon ta sa duga nga bahin sa tulo sa nga Dios nga mopuno sa atong kalag. Busa nagkinahanglan mo palit ta og duga nga lana sa atong sudlanan. Ang pagdawat og espiritu sa atong espiritu wala na kinahanglan nga mobayad tagbili, kinahanglan lang ta motawag og Ginoong Hesus unya ang espiritu mo ani nato aron magpasiga sa atong espiritu. Man ta maluwas gikanahanglan ta mobayad og bili aron labi pa gyud tang makadawat og espiritu sa atong kalag, sa atong una-una og sa atong pagbati, pagbuot. Kung mobayad tagbili labi sad tang makadawat og espiritu. Apan kung dili ta mo bayad og bili, dili ta makadawat og labi pa niya. Nag-agad kini nato. Makumpara ni nato sa pag-adto nato sa usa ka tindahan. Kung naatay nakit-an nga ganahan nato, dili ta makakuha niya na kung dili nato na bayaran. Bato kini siya sa balaod, imbes nga bayad gyud ta og husto nga bili alang nini. Bersikulo 8 ngadto sa 9 niingon, og niingon ang mga buang-buang sa mga maalamon, hatagi migdiyutay sa inyong lana kay nagkaawop ang among mga suga. Panitubag ang mga malamon nga niingon, basin dili magpaigo alang namo og alang ninyo, adto hinuon ninyo ang mga namaligya o pamalit mo alang sa inyong kaugalingon. Ang pagpalit sa bersikulo 9 nagpasabot nga ang bahin sa lana nga nagpuno, nagdugang sa ilang kalag, kinahanglang mapalit, dili ni siya libre ang grasya. Apan ang pagpuno sa lana sa atong espiritu na kinahanglan og bili, kinahanglan mo bayad tag mo bili aron mo palit og lana. Daghang mga Kristohanon nga nagkinabuhi sa paghangyo sa Ginoo hangtod nga nangatulog sila. Sa kaadlaw mobalik ang Ginoo, do na unyay problema ang kadtong nagkinabuhi sa ingon niini. Di gyud ta magkunana nga sa mamatay na ta wala na tay problema. Dili makasolbad ang pisikal nga kamatayon sa atong problema. Wala nimo pasabot nga mawad-an ta sa atong kaluwasan. Sa maluwas na ta, dayon sigurado na ta sa atong kaluwasan. Apan ang kanang masigurado ta sa atong kaluwasan usa ka butang. Apan laing butang ang dunay espirituhanon nga problema. Karon ang impluwensya sa mga Kristyanuhan mao lang pag-ingon nga pag-adto lang sa langit o adto baka sa impierno. Imbes nga magtagad ka sa langit o sa impierno, ang ilang pag-isip unta mao nga andam ba sila sa pag-abot sa ni Ginoong Hesus. Butang kini nga dili sa pagsulod sa langit ba, kundi sa kasal hinuon. Kinahang hitsas ta og mahimong kwalipikado sa pagsulod sa kumbira sa kasal. Ang gingarian dili lang alang butang sa pagkaluwas o mawad-an o maadto ba sa langit o sa impierno. Sa gingarian dunay mga pag-isip si Ginoong Hesus mobalik aron sa paghimo sa iyahang kasal sa pista sa kasal. Ang pag-apil sa kumbira sa kasal dili pag-adto sa langit, pagpahimulo sinuoni sa dugang bahin ni Ginoong Hesus. Kinahanglan maandam ta nini pinaagi sa pagpapuno sa espiritu sa atong sulod, sa atong kalag. Ang pagbaton og espiritu nga magsiga sa atong espiritu alang man sa atong kaluwasan, apan dili kini paigo sa pag-apil nato sa kumbira sa kasal. Aron ta makaapil sa kumbira sa kasal, na kinahanglan ta og dugang nga bahin sa espiritu nga magpuno sa atong tibok pagkatao. Ubos sa letter A, dunay upat ka mga punto. Uno, namulong siya sa kahulugan sa mga ulay. Nagtimaan ng mga ulay sa mga magtutuong giisip sa aspeto sa kinagbuhi. Dos, namulong sa kagamitan sa mga magtutuo ingog mga ulay, puting ulay sa Ginoo. Ang mga magtutuo nga katawan sa gingarian sa
sa magputling mga ulay nga nagdala sa pangimatuod sa suga sa Ginoo diha sa ngit-ngit nga panahon og nanggula sa kalibutan aron mosugat sa Ginoo. Alang niini gikinahanglan nila dili lang ang nagpuyo kundi ang nagpuno sa nga Espiritu Santo. 3, namulong ni siya sa kahulugan sa suga. Nagtimaan ang mga suga sa Espiritu sa mga magtotoo nga gisudlan sa Espiritu sa Dios nga lana. Proverbio 20:27 na ingon, ang Espiritu sa tao suga ni Jehovah nga nagsusi sa kinasulurang bahin sa pagkatao. Roma 8:16 ang ingon, ang Espiritu mismo ni saksi sa atong espiritu nga kita mga bata sa Dios. Ang espiritu mao ang lana, sa sulod sa atong espiritu ang suga ni Jehovah. Ubos sa 3, dunay duha ka gagmay nga mga punto. Kini nga mga punto labing nagsaysay kung giunsa ang atong espiritu pag lihok ingong suga ni Jehovah nga naay espiritu sa Dios ingon nga lana. Nag-ingon gipasidlak sa mga magtotoo ang kahayag sa espiritu sa Dios gikan sa sulod sa ilang espiritu aron mosidlak ang Dios tong kahayag ngadto sa mga bahin sa sulod sa tao. Tuhupan sa gulan gyud sa espiritu sa Dios isip lana ang espiritu sa tao nga pabilo og magsiga kauban sa espiritu sa tao. Roma 12:11 na ingon, ayaw mo pagtinapulan apan magbadasigon hinuon mo sa espiritu mag-alagad sa Ginoo. Og binag ingon, busa nahimo ang mga magtotoo nga kahayag sa kalibutan og nagsiga ingon nga suga diha sa kangit-ngit ning panahon. Nagdala sa pangimatuod sa Ginoo aron maimaya ang Dios. Ningon ang Pilipos 2:15, aron mahimo mong walay kasaway og matinut-anon mga anak sa Dios nga walay apan diha sa kaliwatang hiwi og masupilon nga nagsidlak diha nila sama sa mga maghayag diha sa kalibutan. Aron moadto ta sa 4. Ang punto 3, nakita nato ang kahulugan sa suga. Dinhi sa 4, tan-aw nato ang kahulugan sa mga sudlanan. Nagdalaglana ang mabuot nga mga ulay sa ilang mga sudlanan o sa ilang mga suga. Nagpasabot sa tao nga sudlanan sa Dios ang mga sudlanan. Sa kasudlanan nga magsulod sa Dios. Ubos sa 4, dunay upat ka gagmay punto. Ang A, nagsulti nato ni nga ang sudlanan dinhi sa piho nagpasabot sa kalag sa mga magtotoo. Sudlanan nga gihimo alang sa Dios ang tao ug ang personalidad niini naa sa iyang kalag. Busa nagtimaan ng mga sudlanan sa Mateo 25:4 sa mga kalag sa mga magtotoo. Dayon sa ikaduhang punto sa B, namulong siya sa kalainan sa dunay lanas sa suga ug sa lanas sa sudlanan. Ang 5 ka mga mabuot nga ulay dili lang nga dunay lanas sa ilang mga suga kundi nagdalag lanas sab sa ilang mga sudlanan. Nagtimaan ka nang naay lanas sa ilang mga suga ang nga nagpuyong espiritu sa Dios sa ilang espiritu ug ang pagdala nila lanas sa ilang mga sudlanan nagtimaan nga nagpuyo og nasurupan sila sa espiritu sa Dios sa ilang kalag. Dayon ang ikatulong punto sa letter C, namulong ni siya sa kahulugan sa pagpalit. Ang nagpakita ang pulong pamalit sa Mateo 25:9 nga bayran gyud ang nagpagpapuno sa espiritu sama sa pagbaligya sa kalibutan, pagbatok sa kaugalingon, paghigugma sa Ginoo labaw sa tanan ug pag-isip sa tanang butang nga kapildihan alang ni Kristo. Kun dili ta mo bayad karon, bayran gyud nato kini ini kabanhaw nato. Bugna 3:18 ningon ang Ginoo sa iglesia sa Laodicea nga mo palit diha niya bulawan, puting bisti o tambal sa mata. Ingon ang bugna 3:18, tambagan kanako nga mo palit kanako bulawan nga inulay sa kalayo aron madato ka og mga bisting maputi aron mabistihan ka og dili madayag ang kaulawan sa imong pagkahubo og tambal nga ipahid sa imong mga mata aron makakita ka. Og ang ikaapat nga punto D, namulong kini kanato sa dinilang kinahanglan nato karon. Unsa man ang dinilang kinahanglan nato? Ang dinilang kinahanglan nato pagkabaton magdugang pang espiritu sa kahimpitan sa nahikay nga tuluosang Dios aron magkinabuhi nga nagpalit og kapin nga bahin sa espiritu nga mosurob sa tibok natong pagkatao. Walay laing panahon nga usikan paingon na mo balik ang Ginoo.
Karon bato ta sa ikaduhang punto, letter B, nagpakita ni nato kung unsaon nato pagbayad og bili sa lana sa atong adlawng pagkinabuhi. Adlaw-adlaw magmatukawon gyud ta sa pagbayad sa bili aron mo palit sa espiritu nga bulawanong lana aron masangkapan nato ang kaiglesyaan sa espiritu alang sa pangimatuod ni Hesus ug magantihan ta sa Ginoo ug makaapil sa panihapon sa kasal sa kordero. Busabi dunay 12 ka praktikal nga mga punto. Unsaon nato pagkahimong tukawon sa kinabuhi ug unsaon nato pag-andam sa makikita sa pamanhunon. Una, higugmaon gyud nato ang Ginoo labaw sa tanan. Higugmaon gyud nato ang Ginoo labaw sa tanan, ablihan ang atong mga mata aron makita sa iyang hilabihang pagkabilidon. Ningon ang Mateo 22:37 ug ningon siya niya, higugmaon nimo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong salabutan. Kinahanglan nga isipon natong tanan nga biya aron mabatunan lang si Kristo. Kanang may gugma sa Ginoo, dili lang siya etikal nga butang sa makita na nato ang hilabihang pagkabililhon sa Ginoo. Labi nato makita ang pagkabililhon sa Ginoo ug iyang labi tang andam nga mobayad og bisan unsa nga bili, mabatunan lang nato siya. Ikaduha, kinahanglan isipon natong mga butang nga biya sa kapildihan tungod di Kristo aron mabatunan nato siya, makaplagan diha niya ug makailan niya. Ningon si Pablo sa Filipos 3:8, og labi na gyud nga giisip ko sab nga kapildihan ang tanang butang tungod sa labaw nga pagkamaayo sa pagkailan ni Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod niya nagantos ko nga mawad-an sa tanang butang ug nag-isip niini nga biya aron mabatunan ko si Kristo. Ang pagkamaayo sa pagkaila ni Kristo nagikan man sa pagkamaayo sa pagkaila sa iyang persona. Giisip sa mga Hudiyo ang balaod sa Dios nga gihatag ni Moises nga labing pagkamaayo sa kasaysayan. Busa maikagon kayo sila, madasigon kayo sila sa balaod. Apil si Pablo ni anang kadasiga apan gipadayag si Kristo sa Dios diha niya, nakita niya nga ang pagkamaayo, pagkabililhon kaayo, ang kabililhon kaayo ni Kristo nilabaw pa sa pagkamaayo sa balaod. Ang iyang pagkaila ni Kristo nilugwa so pagkamaayo kayo sa pagkaila ni Kristo Jesus. Tungod ni ini wala lang niya giisip ang balaod ug ang nga gipundar sa balaod nga mawala ang mawad-an. Giisip niya ang tanang butang nga biya. Dayon ikatulo, ang paagi nga mapuno ta sa espiritu, labi pagyod sa atong espiritu mo ang pagpahimulos gyud sa Ginoo diha sa pulong adlaw-adlaw. Magpahimulos kita sa Ginoo diha sa pulong adlaw-adlaw sa iyo sa buntag aron makabaton og bag-ong pagsugod matag adlaw. Kinahanglan makaamgot nga ang pulong mao ang pagkalawas ni Kristo. Kung tugutan nato ang pulong ni Kristo nga magpuyo nga ni nato sa madagayaon gayud, si Kristo makahimog balay sa atong kasing-kasing. Sama gyud ta sa mga salmista nga niingon sa Salmo 119 versikulo 147 ngadto sa 148, gihulat ko ang pagbanag-banag sa kadlawon, misinggit o naglaom nimo naglaom sa imong pulong. Nagulat nimo ang akong mga mata sa pagtukaw sa pagkagabhion aron magunauna ko sa imong pulong. Ikaupat, batukan gyud nato ang atong mga sala. Hingpit gyud natong batukan ang atong mga sala. Una Juan 1:7 nag-ingon ko na kung maglakaw ta diha sa kahayag, ingon nga naa siya diha sa kahayag, doon na tayo pakigambitay sa usag-usa ug ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghinlo sa atong gikan sa tanan mga sala. Ug ang 1 Juan 1:9 nagpasiguro nato nga kung isugid nato atong mga sala, matinumanon siya og matarong nga mopasaylo sa atong mga sala ug baghinlo nato sa tanang mga pagkadili matarong. Unya ikalima, makigambitay gyud tag labi pa sa Ginoo, mapabilin gyud tang makigambitay sa Ginoo adlaw-adlaw ug matagtak na. Labi ta mugahin og panahon sa Ginoo, labi sad tang maumulan niya. Unang stanza sa hymn 1352,
pabilin ni Kristo kini ang kinahabogang panalangin nga mabatunan. Kada adlaw imintinar gyud ang tamis nga paggambitay uban niya. Sa atong pagpabilin siya ug kita mausa sa makanunayong pagkikambitay mawala ang tanang nakaulang. Dayon numero ang 6 nag-ingon kinahanglan maumulan ta masurupan sa pulong sa Dios. Di lang kay mobasa ta siyang pulong kundi kinahanglan maumulan pagyud ta. Bawion gyud nato ang atong panahon ug igugol ang atong kusog nga magpasurup o magpahumol sa balaang pulong sa Dios. Dayon sa City nagsulti sa atong kinabuhi sa pag-ampo. Magmatukawon gyud ta, magbantay alang sa atong kinabuhi sa pag-ampo, magbawi sa atong panahon aron mag-ampo. Laing paagi sad ni siya aron mapuno ta diha sa Dios nung lana. Sama gyud ta ni Daniel nga mubukas sa iyahang mga bintana patumong sa Jerusalem og katulo sa usa ka adlaw nagluhod siya nga mag-ampo o magpasalamat sa Dios. Dayon laing paagi aron mapuno ta sa espiritu mga kinahanglan makat-on ta nga mamulong sa usag-usa sa salmo, alawiton ug awit sa nga espirituhanon. Bawion gyud nato ang panahon ning daotang mga adlaw aron mapuno sa espiritu pinaagi sa pagsultianay sa usag-usa sa mga salmo, mga himno ug mga awit nga espirituhanon, pinaagi sa pagpasalamat sa Ginoo sa tanang panahon tungod sa tanang butang ug pinaagi sa pagpasakupay sa usag-usa diha sa kahadlok ni Kristo. Dayon katapos ang upat ka mga butang gikan sa 9 ngadto sa 12 mga punto ni siya nga may kalambigitan sa espiritu. Ang 9 dili gyud una kinahanglan makita nato nga dili nato pag-ulo ng espiritu. Apan mamulong hinuon ta og grasya aron makahatag og grasya sa mga nakadungog. Episo 4:29 naingon ayaw pagpagulaa sa inyong baba ang pulong nga makadaot kundi kadto rang maayo nga makatukod sigon sa panginahanglan aron makahatag kini grasya sa mga nakadungog. Dayon sa Jace di gisultihan ta nga dili gid nato palungon ang espiritu. Imbis magkalipay hinuon ta kanunay magampo sa walay pag-undang o magpasalamat sa tanang butang kay kini ang kabubuton sa Dios diha ni Kristo Jesus alang nato. Sa 11 gisultihan ta nga magkinabuhi, maglihok, magawi, magbuhat og maanaag gyud ang atong pagkatao uyon sa sagol nga espiritu. Roma 8:4 naingon aron ang matarong nga gipangayo sa balaod matuman nato nga wala magawi sa unod kundili pinaagi sa espiritu. Sumala sa espiritu. Og 1 Korinto 6:17 naingon nato apan siya nga nausa sa Dios o sa ka espiritu. Nya katapusan sa 12 nagsulti ka nato nga ang tumong sa atong pagapuno sa espiritu magpapuno gyud ta ang tumong mao nga makasangkap ta sa lawas ni Kristo. Unya aron makinabuhi ta ni Kristo aron alang sa pagpadako. Magpapuno kita sa madagayong sangkap sa espiritu ni Jesucristo nga sangkap sa lawas ni Kristo para magkinabuhi ni Kristo aron mapadako siya. Ang mga igsoon sa Pilipos may nagtagadjud kaayo ni Pablo sa iyahang pagkapriso. Gidasig ni Pablo sila sa pag-ingon sa Pilipos 1:19 kay nahibalo ko nga musangpot unya kini sa pagkaluwas nako pinaagi sa inyong pagpangamuyo ug sa madagayang sangkap sa espiritu ni Jesucristo. Karon moadto ta sa Roman 2. Ikaduhang punto ni siya sa uluhan. Una, kinahanglan ta nga magmatukawon sa kinabuhi nga may kalambigitan sa atong pagkabutang nga hingog mga putling ulay diha ni Kristo. Ay kaduhang punto dinhi mo ni ang panginahanglan nga magmatinumanon ta sa pagpangalagad nga may kalambigitan sa atong pagkabutang ingog mga ulipon ni Kristo. Roman 2 nag-ingon alang sa pag-alagad sa buhat na kinahanglan ta sa talanton sa espirituhanong gasa aron masangkapan ta ingog maayong ulipon nga mobuhat sa buot buhaton sa Ginoo. Ingog mga ulipon kinahanglan mga lagad yutang tanan sa Ginoo ang atong
padulngan maong pagpangalagad sa Ginoo. Lucas Kapitulo 1 versikulo 74 ngadto sa 75 na ingon, sa pagtugot na kanato nga gipangluwas na gikan sa kamot sa atong mga kaaway, nga makaalagad niya sa walay kahadlok diha sa pagkabalaan o pagkamatarong sa iyang atubangan sa tanan natong mga adlaw. Makita nato sa katapusang bersikulo or kapitulo sa bugna, bersikulo 3 nag-ingon, og wala na unyay bisan usa ka tunglo ug maanaan niini ang turno sa Dios ug sa Kordero ug mag-alagad niya ang iyang mga ulipon. Kanang mag-alagad sa Ginoo sa ato pa maulipon ta diha niya, sa ato pa magkinabuhi ta diha niya. Maminaw ta sa bahin sa pulong sa ato igsuon sa iyang pagigambitay. Gikuha kini sa basahon Crucial Truths in the Holy Scriptures, Volume 3, Chapter 29, aron makita nato kung unsay gipasabot sa pag-alagad sa Ginoo ingon nga mga ulipon. Ang kanang moalagad sa Ginoo mahimo mang ulipon sa Ginoo. Dili maayo nga pagpadayag ang pulong nga ulipon og maaplikar kini siya sa mga dili magtotoo sa kalibutan. Kay sagad nagpasabot man ni siya ubos-ubos nga pagkabutang. Apan ang pulong ulipon nagpasabot og may mayaon nga pagpadayag. Kung i-aplikar kini sa mga magtotoo kay nangalagad man ta sa Ginoo, ang kanang maulipon sa Ginoo may imayaon nga butang. Ang ulipon, pagkaulipon mo ang pagkabutang sa katong mga nangalagad sa Ginoo ug mo'y gipasabot sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pag-alagad sa Ginoo wala ang pasabot og nakay dagkong gibuhat atubangan sa mga tao. Nagpasabot hinuon kini pagkahimong ulipon sa Ginoo. Kay pagkaulipon man ang pagpangalagad sa Ginoo, butang sab kini sa pagkinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang tibok pagkataon niadtong tinuod yod nga nangalagad sa Ginoo mao nga ngadto sa Ginoo. Ang iyang tibok pagkinabuhi tibuok kinabuhi ngadto gyud sa Ginoo. Busa ang pagpangalagad usa ka butang sa tibuok pagkinabuhi sa tao. Ang pagtawag sa pagpangalagad sa Ginoo dili siya limitado alang niadtong mga nag-entero panahong nangalagad og mga magbubuhat. Sa pagiya sa Ginoo, posible nga makapangalagad ta sa Ginoo sa pagbintinar sa atong gibuhat. Colosas 3:22 ngadto sa 23:24 nagpakita nga ang tinuod ng mga ulipon nangalagad sa Ginoo nga nag-alagad sumala sa pagbuot sa Ginoo. Bisag unsa pa atong trabaho, bisan unsa pa nga atong karera, mag-alagad gyud ta sa Ginoo kay sumala man kini sa kabubot-on sa Ginoo. Dili kini tuyo sa Dios nga ang mga Kristohanon kinahanglan mamiya siyang trabaho o siyang career aron mahimong nag-entero panahong magsangyaw sa ebanghelyo. Ang pagbuot sa Ginoo mao nga ang matag-o sa mga lagad niya. Apan ang pagpangalagad niya dili kinahanglan mahimutang mga magsasangyaw. Nagpasabot lamang kini nga nagkinabuhi ta ngadto niya sa tanang butang. Dunay daghang mga magsasangyaw karon nga dili kinahanglan nga magkinabuhi ngadto sa Ginoo. Maingon man sa daghang mga magtotoo nga naigugman sa Ginoo ug nagkinabuhi gyud ngadto niya bisan pag naa sila karera o trabaho dili sila magsasangyaw apan tinuod gyud sila nag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagkinabuhi ngadto sa Ginoo. Sumala sa Biblia wala ta gitawag aron naatay propesyon, gitawag hinuon ta aron mga lagad sa Ginoo. Kini ang atong karera bisan unsa nga career o trabaho o sekundaryo ra ng butang. Ang uluhanong trabaho nato mao ang moalagad sa Ginoo. Kanang moalagad sa Ginoo mo'y una gyud ang atong pagkinabuhi dinhi sa yuta mao ang pag-alagad gyud sa Ginoo. Himuon gyud nato ang pag-alagad sa Ginoo nga sentro sa atong mga kinabuhi. Ang hinungdan lang nga dunay tay mga karera o trabaho mao nga lang ang dunay tay panginabuhian aron masangkapan na sab nato ang panginahanglan sa buhat sa Ginoo. Makakontak sab ta sa trabaho o karera sa mga tao aron makasangyo ta ebanghelyo ngadto nila. Walay career or job, trabaho nga walay karera o trabaho ang labing mainungdanon kaysa pagpangalagad sa Ginoo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Isipon gyud nato ang atong trabaho nga gibuhat lang nato ingog kinini ang ikaduha. Ang atong focus or gipunting nato mao ang pagpangalagad sa Ginoo o pagsangyaw sa ebanghelyo. Bisan unsa pay atong trabaho, doktor bata, magtutudlo ng negosyo o mga nangabudlay
ang atong career or mga trabaho alang gyud sa pagpangalagad sa Ginoo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang mga doktor kinahanglan gyud mga lagad sa Ginoo magsangyaw sa ebanghelyo bisan pag naghimo sila mga pagpanambal. Mga magtutudlo kinahanglan nga ngalagad sa Ginoo sa pagsangyaw sa ebanghelyo samtang nanudlo bisan unsa atong propesyon kinahanglan mo alagad ta sa Ginoo magsangyaw sa ebanghelyo. Matag usa nato isipon gyud nato ang pangalagad sa Ginoo ug pagsangyaw sa ebanghelyo ingon nga uluhanong trabaho nato unya ang atong career ug mga trabaho segudaryo ra na. Kini ang pagkinabuhi sa normal nga Kristohanon o kini lay bugtong paagi nga makapangalagad ta sa Ginoo. Ubos sa Roman 2 dunay 7 ka mga punto. Ang unang punto mo ang bersikulo sa Mateo 25 ingog basihanan sa pagkita nato. Ang gitawag ta ingog mga ulipon alang sa Ginoo. Ingon ning bersikulo ang gingarian sa mga langit samar sa taong moadto na sa laing nasod nga nanawag sa kaugalingon niyang mga ulipon ug nitugyan sa iyang katigayunan kanila usa gitagan niya 5 ka talanton usa pa duha ug usa pagyud usa sa matag usa sumala sa kaugalingon niyang kaymuan ug niadto siya sa laing nasod. Ubos sa letter A dunay 5 ka mga punto nga nagsaysay sa kaulugan o sa mga mendanon nga mga punto ni ining mga sumbingay. Ang una naghisgot sa kaulugan sa ulipon. Nagtimaan ang mga ulipon sa mga magtutong giisip sa aspeto sa pag-alagad. 2 sa kahulugan sa katigayunan sa Ginoo. Nagtimaan ang iyang katigayunan sa iglesia, lakip na ang tanang magtotoo nga nag-umol sa panimalay sa Dios. 3 namulong sa kahulugan sa talanton. Nagtimaan ang mga talanton sa espirituhanong mga gasa. Ang pagpuno sa espiritu diha sa kinabuhi mo ay makapagamit nato sa espirituhanong gasa diha sa pag-alagad buhat ug mutakdo ang espirituhanong gasa diha sa pag-alagad sa pagpuno sa espiritu diha sa kinabuhi aron mahimo tag hingpit nga bahin ni Kristo. 4 naghisgot siya sa kahulugan sa kalipay sa imong agalon. Nagtimaan ang kalipay sa imong agalon sa pagpahimulo sa Ginoo sa malabot nga gingarian isip ganti sa matinumanon natong pag-alagad kaniya. Nagpasabot kini sa katagbawan sa sulod dili sa posisyon nga gawas. Ang makaambit sa kalipay sa Ginoo mo'y kinadak-ang ganti mas maayo pa sa maya o posisyon sa malabot nga gingarian. Unya ang katapusang punto 5 luwan kini ining bahina. Gigamit gyud nato ang grasya gamiton gyud nato ang gasa sa Ginoo karon panahona aron magluwas sa katawhan ug mga lagad sa iyang kadato kanila. Sugod sa letter B hangtod sa katapusang punto G, kining mga puntuha namulong sa prinsipyo nga kinahanglan natong hinumduman kalabot sa pagpangalagad sa Ginoo. B namulong sa atong motibo sa pag-alagad sa Ginoo. Ang sulod ng motibo nato sa pag-alagad sa Ginoo mao ang paghigugma nato kaniya. Ang referensya dinhi gikan sa Exodo 21:5 naghisgot ni siya sa ulipon sa daang tugon diin tungod sa iyang gugma sa iyang agalon dili na mo gawas nga gawas nun sa katapusan nga adlaw sa iyang pagkaulipon. Mas maganahan pa siya mahimong ulipon nga moalagad siyang hinigugma nga agalon. Nagkulagway kini sa mga magtotoo sa bagong tugon nga kinahanglan mahigugma sa Ginoo moalagad niya sa ingon niya nga paagi. Ang usa ka naluwas na tawo moalagad gyud sa Ginoo dili kay gidasig sa uban o paggitulod sa uban kundi sa kining motibuha mao ang paggugma nato sa Ginoo. Kaya ang gugma sa Ginoo nagpugos nato nga moalagad sa Ginoo. Yan katulong punto sa letter C, nagpadayag ka nato nga sa atong pag-alagad sa Ginoo kinahanglan mag-isipon gyud nato kanunay ang tinubdan paagi ug ang resulta. Magikan gyud unta kanunay sa Ginoo ang pag-alagad nato kaniya nga tinubdan sa panalangin. Pinaagi niya nga palagianan og gahom o ngadto niya aron mahimaya siya. Roma 11:36 nagingon,
kay gikan niya og pinaagin niya ug alang niya ang tanang butang. Maiyaha ang himaya sa walay katapusan. Amen. Dayon ay ikapat ka punto naghisgot kalabot sa pagpangalagad diha sa pakigtambay ngay. Mualagad gita sa Ginoo sa tibok natong pagkatao sigon sa laraw sa Dios. Pinaagi sa pagtambayo ngay sa mga bahin sa lawas. Sa Roma 12 bersikulo 1, gidasig ta ni Pablo, tambagan ko kamo mga igsuon tungod sa mga puangot sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong lawas ingon nga halad nga buhi, balaan, nahimut-an sa Dios nga mao inyong makatarunganong pagalagad. Bisan tuod daghan ang lawas, apan ang halad usa lang kas halad. Nagpasabot nga makat-on gyud ta nga mag-alagad sa pagkausa nga sa gugma sa usag-usa kay balaan kini nahimut-an sa Dios nga maoy inyong makatarunganong pagalagad. Og letter E, tudloan ta nga mogamit sa atong gasa alang sa pagtukod sa iglesia. Kamiton gyud nato ang mga gasa sa Ginoo aron matukod ang iglesia. Pinaagi sa pag-alagad og Kristo sa uban o pagpangalagad og Kristo nga grasya ngadto nila. Gisultihan ta ni Pedro sa 1 Pedro 4:10, tagsa-tagsa sigon sa nadawat niya nga gasa, mga lagaray niini sa inyong kaugalingon ingon nga maayong mga piniyalan sa nagkadaiyang grasya sa Dios. Bus sa letter E, doon na tayo 5 ka mga punto. Kining 5 ka mga punto may kalambigitan gyud sa paggamit sa gasa sa Ginoo alang sa pagtukod sa iglesia. Walagad gyud ta isip dili gyud ta mahimong mga usa ka dunalay usa ka talanton nga mga ulipon nga giisip nga gahi nga tao nga namuani sa wala niya pugsi ug mo manguha sa wala niya pangabudlay. Kung kahian pa nga tao ang Dios, ikinahanglan unta niya ang mga ulipon nga mo trabaho sa way paghatag niya nilag mga kapital aron isugdan kini. Makita nato nga gitagaan niya talanton ang tanan niyang ulipon. Bisag usa ka talanton ra ang nadawat ning usa ka ulipon, igo na kaayo kana. Alang niya sa paghimog negosyo, mga pangatarungan lang ang pag-ingon niya nga kahian nga tao ang Dios. Ang tinuod nginungdan mao nga kining ulipona dautan og tapulan. Iyang gilubong ang iyang talanton sa yuta. Ang 5 ka mga punto nagsulti kanato kung saan nato paggamit ang ato mga gasa. Uno ningon, unang buhaton nato mao nga musangyaw sa ebanghelyo. Kinahanglan moalagad gyud ta isip nga budlayng mga saserdote sa ebanghelyo sa Dios, magluwas sa mga makasasala aron ihalad sila ngadto sa Dios. Isip hinang punong mga halad inihaw og sa kapulihay ikapatubang sila nga hingkod na diha ni Kristo. Unya, ikaduhang punto nagpadayag kanato nga human mas luwas ang mga tao, kinahanglan sangkapan gid sila. Sangkapan gyud natong uban og Kristo nga espirituhanong kalanon nila sa gitudlo nga panahon. Mateo 24:45 naingon, nan kinsa man di ay ang matinumanon og maalamong ulipon nga gitugyanan sa agalon sa iyang panimalay nga maghatag nila kalanon sa gitudlo nga panahon. Unsaon nato pag sangkap sa uban ta, kinahanglan makat-on ta nga mamulong ato nila. Ang atong pagpamulong mao'y paagi. Ang duha ka punto sa ubos nagsaysay nini kanato. Ipamulong gyud nato si Kristo adlaw-adlaw sa tanang klase nga tao sa panahon ba o dili panahon. Nag-ingon maning kaamot gyud ta sa pag-ayo sa pagbatasan nga mamulong sa bisan unsang tigom. Dayon human timanon ang mga bagong naluwas, ikatulong punto sa paggamit nato sa atong gasa, kinahanglan atimanon nato ang mga tao nga dunay mahigugmaon ug mapasayloong kasing-kasing sa atong amahang Dios og sa maatimanon og mapangitaong espiritu sa atong manluwas nga si Kristo. Ang gugma mao'y labing maayong paagi nga mahimutang bisan unsa og makabuhat bagbisan unsa aron matukod ang lawas ni Kristo. Busa
Mapuno kita sa gugma sa Dios aron nga makahigugma ta sa uban. Unya ikaapat nga punto, nagpadayag ka nato sa pagpadayag sa gugma nato sa mga balaan. Kana na dili kita managmal sa mga isig ka magtutuo nato pinagi sa pagpanaway, paghukom o pagbutyag ba nila. May mayan hinuon nato ang mga badlungon, lipayon ang mga hadlukan, ang gagmay kalag, tabangan ang mga malayhon sa espiritu, kalag o lawas, o malayhon sa pagtuo, o magmainan tuson sa tanan. Unya kalima, ang katapusang punto, maong pagpahinumdom ka nato na dili nato ilubong ang atong talento. Pinaagi sa bisan unsang pagkalambigit sa kalibutan, gipakawalay pulos nato ang gasa sa Ginoo. Gipasagdan lang kini nga mausik sa yutan-ong mga pagpangulipas. Karon mato sa letter F. Kini ang pagpadayon sa prinsipyo sa pagpangalagan. Laing punto nga kinahanglan natong hinumduman sa pagpangalagad sa Ginoo ingon nga ulipon mga ang atong buhat og pangabudlay nato alang sa Ginoo diha sa ebanghelyo dili pinaagi sa natural nato kinabuhi o kaymuan kun dili pinaagi sa kinabuhi o gahom sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ang pagkabanhaw mao ang walay katapusang prinsipyo sa pag-alagad nato sa Dios. Tanang abilidad nato kinahanglan mo agi sa kamatayon ug pagkabanhaw mga lagad lang ta diha sa binanhaw nga abilidad na mga lagad gyud ta sa prinsipyo sa namutot nga tungkod kalabot sa nabanhaw nga abilidad binanhaw nga abilidad kinahanglan tang masayod upat ka mga punto. Unang punto nagsulti ka nato nga kinahanglan masayod ta sa espiritong taghatag o kinabuhi kang espiritong taghatag o kinabuhi maong realidad sa tulusang Dios, ang realidad sa pagkabanhaw ug ang realidad sa lawas ni Kristo. Nya ang letra makapatay apan makahatag og kinabuhi ang espiritu. Nya kaduhang punto nagpadayag ka nato sa ilhanan sa mga nakaila sa pagkabanhaw. Tanang nakaila sa pagkabanhaw, wala na mo laom pa sa ilang kaugalingon. Nasayod sila nga dili sila makahimo. Ato ang tanang iya sa kamatayon ug iya sa Ginoo ang tanang iya sa kinabuhi. Unya ikatulo ug kaapat nga punto namulong sa pagsinati sa pagkabanhaw. Tres nagsulti ka nato mo ilagid ta nga baliwala ta. Walay nahot o walay mahimo. Kinahanglan gyung matapos ta aron mo kumbensar nga wala gyud tay pulos. Gisultian ta sa ikapat nga punto sa nga nabanhong Kristo ingon nga espitong taghatag kinabuhi nagpuyo nato o nakapabuhat nato sa dili gyud nato mabuhat sa atong kaugalingon. Labi tang manaas pagkabanhaw, labi sabta nga mawalay kanini ang pagsalig sa atong kaugalingon. Ang atong pagsalig manaa na diha sa Dios sa pagkabanhaw ningon si Pablo sa 1 Corinto 1:9. 2 Corinto 1:9 sapagkat tinuod nakakom naman mi sa among kaugalingon nga mamatay mi aron dili namo ibase ang among pagsalig sa among kaugalingon kun dili sa Dios nga nagbanhaw sa mga minatay. Unya katapusang punto nagsulti ka nato nga kinahanglan magmadagayaon gyud ta kanunay sa bulaton sa Ginoo kay hibal-an naman nato nga dili gyud makawang ang paghago nato alang sa Ginoo diha sa iyang pagkinabuhi sa pagkabanhaw ug sa gahom sa pagkabanhaw makapatuman hinuon kini sa walay katapusang tuyo sa Dios. Kini gibase ni siya sa bersikulo sa 1 Corinto 15:58 Busa hinigugma kung mga igsoon, magmalig-on mo, dili matarog, magmadagayaon kanunay sa bulaton sa Ginoo. Kay nahibaluan naman ninyo nga dili makawang ang inyong paghabgo diha sa Ginoo. Ingon nga mga nangalaga diha sa Ginoo kinahanglan nato nga dili gyud mo hunong, dili mo undang pagpadayon ninon sa pagpangalagad sa Ginoo bisan pag unsay mahitabo sinati tingay itag mga pagluya. Apan nasayod ta nga atong mga pagpangabudlay dili siya walay pulos diha sa Ginoo. Dili makawang. Ang 1 Corinto 15:58 kapitulo siya sa kalabot sa pagkabanhaw sa Ginoo. Basta mga lagad lang ta sa atong sa Ginoo diha sa pagkabanhaw ni Kristo. Pinaagi siyang pagkabanhaw, dili kita mabalaka
walay makapabira nato paubos. Makapangmatuod si Pablo sa iyang kasinatian sa pagkabanhaw. Ningon si Pablo sa 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto sa 11, nangabusog na mo, nangadto na mo. 2 Corinto 4:8 ngadto sa 11. Giduot mi sa tanang bahin apan wala mapugngi, walay kalutsan apan dili man hingpit gyud nga walay kalutsan. Gilutos apan wala biyae, kipatumba apan wala mamatay. Sa kanunay gidala namo sa lawas ang pagpatay kang Hesus aron mapadayag sab sa among lawas ang kinabuhi ni Hesus. Kay kaming mga buhi kanunay nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod og alang ni Hesus aron mapadayag sab ang kinabuhi ni Hesus sa may kamatayon nga unod namo. Tapuson nako ni sa pag dasig ninyo nining makadasig nga pagpamulong sa atong igsoon. Gikuha kini siya sa live study sa 1 Corinthians message 68. Dili padugay human ko maluwas ang akong igsoong babae nga nagtuon sa seminaryo. Gisulatan ko niya og sulat nga dunay bersikulo sa 1 Corinto 15:58 aron magdasig nako nga mobuhat alang sa Ginoo. Niya nang higayuna wa ko makaamgo nga kini bersikuluhan na mulong dinig butang kalabot sa pagkabanhaw og duol gyud nga may kalambigitan sa pagkabanhaw. Kung naatas pagkabanhaw maaplikar kini bersikuluha alang kanato. Kung wala ta sa pagkabanhaw na ating itay sa yup nga panghuna-una, kining bersikuluha nagdasig nato nga mga manglimbasog, mahimo nga kusganon. Sa mga katuigan mo gamit ang mga Kristohano ni ining bersikuluha. Apan dili ko mutuo nga daghang nakaamgo niini nga kining bersikulo may kalambigitan sa pagkabanhaw. Gipasabot kini sa unang bahin sa bersikulo busa. Pulo nga nagpasabot sa tanang gisulti ni Pablo ining mga kapituloha. Base sa kung unsay gisulat niya dinhi, gidasig ni Pablo ang mga hinigugmang mga igsoon nga magmalig-on, dili matarog, o magmadagayon kanunay sa buho aton sa Ginoo. Sumala sa natural nga kinabuhi, matayog tingali sila bisan lang sa gagmay nga mga butang. Unsaon man nila magmalig-on, mahimo lang tang malig-on pinaagi sa kinabuhi sa pagkabanhaw. Sa sulod nato, ang pagkabanhaw makapahimo natong lig-on, dili matarog og magmadagayaon kanunay sa bulo aton sa Ginoo. Labot pa gipasayod sabtan niya nga atong mga paghago diha sa Ginoo dili gyud makawang. Gawas sa pagkabanhaw, bisan pag unsay atong gibuhat kawang kini, apan diha sa pagkabanhaw ang atong pagpangabudlay diha sa Ginoo dili gyud makawang. Busa ang pagkabanhaw dili lang usa ka pagdasig, usa din sa ka pagdasig nato